Boy, good sa kayo. Pwede nimo gamiton. Ala, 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 ala! Ang pastura! Ala, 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 ala! Pangitao jud ako nagsumbong ato. Di jud pwede nga di ko kabalos. Kubalos yun yung tumbuya, oh. Hoy, tumboy! Oo, unsa man? Ikaw nagsumbong ato, no? Pataka raman ka! Dili, oy! Dili bitaw. Dili lagi! Pangutanon pa ni Mauricia! Uy, Tomboy, dili man gud siya. Si kinsa man di ay? Gusto ka makabalo? Tabangan, tika! Unsang klaseng tabang tan? Ingani, oh! Kita ka ng motor! Oh, kita ko. Ako ang motor! Gamita na! Kaya ano man di ay? Ligsi tong mga tambay dito, ah! Sila ang hinungdan, nganong nabukbukan ka! Ah, sila retan. Salamat kayo ha. Pero tayo sa tumboy! Unsa ni mo gamiton? I-check sa akong motor! Okay na, tumboy! Good sa kayo! Pwede nimo gamiton! Salamat kayo tan ha. Dako kay kag tabang sa kuha ba. Adto ako. Makabalo sa jud ko sa ilaha. Unya tay, mabanggaan to sila didto. Ay, kabalaka ni Apyon! Basta, ako yung diskarte, utik na pirmi, utik ba utik? Ha? Giunsa day to nimo? Inganir na ko. Pero tayo sa tumboy. Unsa ni mo gamiton? I-check sa akong motor. Ubalok yuday ka ni Pastor Tumbuya ka. Bantay lang ka. Bright na jud nimo tan-oy. Tanaw, tanaw! Pre, pre, tanaw si pare. Pre, luya magay karon, pre. Panlagi pre, naglain akong lawas pre, labad kay kong ulo niya. Napad yung isipon. Mao na ka problema nimo, pre. Gamitan niyo. Unsa man na, pre? Mao ni, pre, oh. Gser Kalabo Plus. Wag tang tanang sakit nimo ani. Sure na, pre? Lagi, pre. Og isipon ka, pre. Pwede rin mo simuton, pre. Og labdan ka sa mga ulo, pre. Pahit lang si mundo pre. Mao ni nakabaskog sa kong lawas, pre. Gser Kalabo Plus, pre. Goods kay di, pre. Bitaw, pre, pagpalit na ni, pre, para mawala na labad si mong ulo og sikon ba. Ala, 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 ala! Ang pastura! Ala, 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 ala! Agay! Galaskaw kang itana ka! Tuan na! Namukmo na! Hilabtanon mo kay kapastor tong niagi ba?